This is DVCU, the voice of Christian unity. Kini ang tingog sa Kristohanong panagpaniusa. The station that cares for the whole body of Christ. Ang istasyong nagpakabana sa kinatibuk-ang lawas ni Kristo. Tune in for many informative biblical teachings from Genesis to Revelation and Christian music, classical and contemporary. Pamidaw sa daghang mga pagtulunan giskan sa Genesis hangtod Apokalipsis og mga Kristohanong mga awit karaan ug bag-ong alawiton. The Lord's Prayer in John 17 is its inspiration of this station. Ang pag-ampo sa Ginoo sa Juan 17 maoy inspirasyon ni ining istasyon. Shalom and God bless us all. Hello everyone. Here is again another program from DVCU. Of course, your host, Brother Levi. Coming to you from Minglanilla, Cebu. O karon magsibuhanot ko tungod kay maningkamot ko kining ato ang programa. Makahatod ko og mga pagtulunan nga gikan gayud sa original nga lengguwahe gikan sa Greek karon. Ang ato karon na paghisgutan usa lamang kapulong sa Grigo nga mao ni ang usa ka mahinungdanon nga pulong nga angay nato makatuunan. Okay, akong i-share ang ato karon paghisgutan og mao kining title nato karon kining usa ka pulong sa Grigo nga pinulungan nga titilistay. Okay, siguro ang uban kanato nakadungog na ni ini apan wala pa gyud nato matuhog unsa ang kamahinungdanon ni ini sa diha nga miingon si Ginoong Hesus sa pinulungan nga Grigo. Of course, this is commonly translated sa English nga it is finished o sa ato ang Cebuano natapos na o nahuman na. So unsay kahulugan sa titilistay? Okay? Ang titilistay gikan kini sa root word nga tilio nga ang kahulugan ni ini nga nahuman na, natapos na, nakumpleto na. Sa Grigo nga grammar o sa Greek grammar, verb kini siya og ang tawag ni ini mao ang perfect tense. O nagpasabot kini nga ang panghitabo natapos na, unya ang resulta nagapadayon. Og sa atong teksto nagkahulugan kini nga ang plano sa kaluwasan nga gisugdan didto sa tanaman sa Eden nakumpleto na og wala na angay nga ikadugang pa. Ang kaluwasan nakumpleto na og ang resulta sa kamatayon didto sa krus nga mao ang pagluwas sa tawo nagpadayon hangtod karon nga nagapasabot kanato nga bisag 2,000 anyos na ang milabay o sobra na sa 2,000 anyos. Bisag kinsa ang mutuo o mudawat ni Ginoong Hesukristo nga iyang manuluwas makakaplag sa kinabuhi nga walay katapusan. Mo nang gingon sa John chapter 3 verse 16. Okay, aton dugangan. Kining pulong nga titilistay gigamit kini sa mga Grigo kaniadto sa mga musunod. Ang ato ang Biblia gikan sa Grigo nga pulong og ang ngalan ni ini Koine Greek or Common Greek. Kay sa mga Grigo doon na po sila iba-iba nga lingwahe. Ang lingwahe sa mga dato o kanang mga maalamon lahi sa mga lingwahe sa mga kumun o kanang mga ingon na lang nato mga yano nga mga tawo sama sa ato. O kanunay kini gigamit mao ni ang nasabtan sa kadaghanan sa tibuok nga in the Roman world, in the Roman Empire.
Kay mao man kini sa kaniadto ang ilahang ingon nato international language sa ato pa karon. Ang international language mao ang English. So kining pulong nga titilistay, okay, Grego kaniadto gigamit sa mga musunod. Okay, number 1, business transaction. Buot pasabot nga ang utang nabayaran na. Okay? Kung ikaw nang utang, o niya nahibulong ka ngano nga pag-adto nimo sa bangko, wala na kay utang, kay uban di ay ang nagbayad, siyempre malipay ka. Mao na ang nahitabo sa ato, of course, ang application unya. Unya ang ikaduha mao nga gigamit pud ni nga pulong nga titilistay didto sa hukmanan sa korte. Nga nagpasabot kini nga ang sentensya naserbihan na. Nga sa diha nga ang huwis mo hukom o didto sa hukman mo musulti nga ayaw na pag dili na kakinahanglan nga mabilanggo patungod kay naserbihan na. Doon na nay nagpabilanggo alang nimo. Mao na nga dili ka mo sulod sa bilangguan. Unya ang ikatulo, mao nga gigamit kini nga pulong sa mga kasundaluhan o didha sa giyera nga nagpasabot kini nga ang gubat natapos na og nadaog na. Buti pasabot nga ikaw apil sa sundalo ka, dili na ka kinahanglan makigubat pa sa imong kaaway o sa inyong kaaway tungod kay nahumana ang gubat, unya nagdaog na ka pagkaanindot mga kaigsuonan. Diba? Unya, kining pulong nga titilistay sa diha nga Ginoong Hesus misulti niini, nagpasabot kini og tulo ka kamatuoran. Una, mao kini nga ang imong utang sa sala nabayaran na. Mao na ang gingon diha sa Kolosas kapitulo 1:14, kang kinsa kita nakabaton sa pagkatidubos sa kapasayloan sa mga sala. So dili nata karon makasasala actually kay nabayra naman. Okay? Wala na tay utang sa sala kay gibayra na. Mao nagingon ni Apostol Pablo sa Corinto nga karon diha ni Kristo nagihimo na kita niya matarong. Dili na kita makasasala pagkanindot. Unya ang ikaduha nga kamatuoran sa paggamit ni ini mao nga ang sentensya sa silot ug hukom sa pagkabinilanggo o pagkapiniriso tungod sa sala nga naghatag kamantayon na bayra na. Mo nag-ingon dida sa ato kanina kuan nga ang hukom musulti nimo nga ayaw na pag di na ka bayad sa imong pagkapiniriso, di na ka mapriso, di na ka masulod bilangguan kay doon na nay nagbayad nimo, doon na nay nagpapriso aron nga ikaw dili mapriso. Mao na ang nitabo mga kaigsuonan sa diha nga si Ginoong Hesus miingon nga kining natapos na nga buti pisabot nga ikaw ug ako nga naa sa ilalom sa silot tungod sa sala kay balutan ni ana. Nagingon ang Biblia ang tanang tawo makasasala o naa sa pagkahinukman sa silot. Pero si Pablo nagingon, busa sila nga ana kang Kristo Jesus dili na karon mga hinukman sa silot. Tungod kay ngano man ang sentensya sa silot nga hukom nawala na, napapas na kay si Ginoong Hesus pinaagi siya ang kamatayon, iya na gisilbihan. He already had paid or kining he served the full sentence of that of the cross. Unya ang ikatulo mga kaigsuonan mao nga nagisgot kini metungod sa gubat o sa mga kasundaluhan nga ang gubat na daog na. Si Satanas nga maong atong kaaway napildi na ni Ginoong Hesus didto sa cross. Mao nga mosalig rata sa nahumana nga kadaugan didto sa cross. Mao na nga sa Apostol Pablo nag-ingon siya diya sa 2 Corinto 2:14. Apan salamat sa Dios nga pinaagi kang Kristo, nagamando kanato sa kanunay paingon sa kadaugan
ug pinaagi kanato nagapakaylap sa kamaamyon sa kiyaway kay balo may tungod kaniya sa tanang dapit. Well, I'm sorry sa translation ini kay murag dili muhaom sa original nga sa original nga language. Kay bisan pa gani diha sa English nga translation nagingon diha nga he causes us to triumph. Okay? Causes us to triumph ang kining kanunay paingon sa kadaugan. So ang akong translation niini is nagdala nato kanunay ngadto sa kadaugan. So mao ni mga kaigsuonan ang kahulugan may tungod sa titilistay. Og nanginaot ko nga aduna toy napupo o nakatunan karon og ugma sa musod nito nga ato ang pagisgutan mao gihapon ang root word tilio pero gigamit ni siya dili na as a verb kay kini as a verb ni pero as an adjective nga atong pagisgutan sa sunod nga ato ang kining video. So maayong hapon kanatong tanan.